Anya nga inanang, tatang, sino nga itisong batak kada indoy kan dyan eh. Ay, katsi ka, anak ko. No asino ti kursunadam kadakwada. Jack nga ron nga amo. Hanak nga makadisdesisyon. Kaslamot nga kayat ko isuda nga duwa. May salaing tipilyam ni Ilay. Mabalin ayamot tadwa. Kat asino nga ron tipiliyo, tatang. Nusyak ti pagpilyam ni Indoy. Takalugaran tayo. Amomon ti family background na. Nasisingpid na nga kakabsa. Kan awan biso ni Indoy. Si Kangay nanang. Agpada kami iti ama, anak ko. Ni Indoy mo't kanya. Apay ni Jane hanyo nga kayat. Okay lang tamat No isuti kaya mo. Kasla na singpit mat. Tauray medyo lumakayay. Madlaw mat na singpit. Iso na lang tangga kabangibang nga ilay. Uwen ngam naamam mo ko na iso na. Nabayag kami nga agamam mo. Kan nasingpat matlaang. Wun, kasla nasingput mutlaang day jaajani. Nadayaw pa'y, tatunggal umay dito'y balay, kanayon nga agmano. Numabalin la ko mga duwa dalangan nga sungbatak kat aramidak. Ngamhanmat ngamin. Ay na anak ko, pilyo mo untay kapkap na kam. Sikat ag desisyon iti dayta, ta sikat makiasawa. Opinyon milaang di na ibagami. Sige nga, Rod. Majority wins. Tangay duwa kayo nga nang pili ka ni Indoy. Iso na lang ang ate song bata. Agyaman na, kadi na kong pinarigat ang nagdaton king ka. Nakaragrag sa kaklaunay, Nelly. Si ka nga minti pili da na nang kantatang ko, Indoy. Ngam kahit di ay ayatan kamat. Dakal ti panagayat ko kanyam. Ay na, agyaman na ka. Kat kasano, tulagan tayon ti panagkasarta. Ni, kat sika no anya ti pangadeng mo di iso ti masurot. Kat pakarag sa no kayat nak nga ikalaysa. Nagkas ang matan na itangay paspasabat mo kanyak, Nelly. Kunak no good news, ti padamag mo kanyak. Saan ba gayam? Ni, ala, agsangit ka matan dyan eh. Ninamnamak ngamin, asyak-yak lunam, Nelly. Saan ba gayam? Ay, sorry nga talaga dyan eh. Hanmat ngamin nga mabalin nga duwa kayo nga song batak. Numabalin ko mga duwa ti pakiasawaan akat duwa kayo nga song batak. Mala, uston, han kan nga agsangit dyan eh. Han nga balita, friends talata niya. Hanawan, di ka madanagan. Pilisag nga klonan tigasat ko kang ka. Kitnood na problema mo. Di ka kumagbain nga masinag kanya. Tapos sinadaan aklat na tumulong kan ka. Ha? Agpaiso dyan eh? Wan, kat bay amon, nagitin regalo kan ka. Jak subyan dagi jay. Kukwam aminan. Sa payad na imot ko a couple shirt, kan couple pillow. Sagay sata ko ma. Ay, sayang nga Rod ah. Kat, itad mo lang ta kanyak at ausaran me ni Indoy nga boyfriend ko. Nala, wanan. Itad kum ka na kayo, Nelly. Agpakadak nga rodan. Kat sabay ko ma. Tanaragsak kanto iti din na ti pinilim, alalaki. Nagsingpat na dyan nga dyan eh. Uray no pinaay ko kat intad na lata dagitoy. Nay, anya nga'y dagita, anak ko. Agpada nga t-shirt kan agpada nga pungan. Sagay sa kami kano, kuma. Ngam dinawat ko na. Imbagak nga usaran me kan ni Indoy. Kat, uwan, ko na namat. Maasyanak mo't nga rod itilangan na apimanaw dito'y balay itay. Nalpay di abagan na. Ken kaslag kakapsot ang naglugan itilugan na. Kat gagangay na ata na paay nga rod. Adaya mat aglaglag to nga na paay. Talaga nga kasta.
Sayang lang tamay sa lang mat ngamin tagbalin nga asawa. No duwa ko ma di duwa da nga pakiasawa ak. Nga may sa lang mat gamin. Nalpas mo't laengan titulagan para itikalay sa daindoy kanele abalayan. Huwag nga raw da balayan. Nagbit. Kahano lay da gararam tanak ko itanakyaw. Ngamita natulagan ti kasarda. Wan nga rod abalayan. Kat maragsakan kami, tani indoy ti pinili jay anak me. Amoming amin anagagot kan nasingput ti anak mo abalayan. Ay, kat pagyamanan mi mo't ano, welcome tanak ko iti pamilya yo abalayan. Wan abalayan, kastamot ka na kayo. Maya tawan sabsabali. Kaaruba first ako nada, anya abalayan. Wana. Nay, apay dagitabadom nele, yim impake mataon. Mapanako nag-iyan ijay balay da indoy nanang. Anya, apay ngay, kat di kay pay mo't nagkasar. Kat dandani matanda kasarme. Uray pay agden na kayon to numalpas ti kasaryo. Dito'y kapay labalay nga agnaad. Agkasar kami nga rudan iti mabit. Makabulan langan ti urayan kat agkasar kamin. Kat isumat, makabulan laangan ti urayom. Agden na kayon ton kas agasawa. Basta mapanakon ijay. Nili, ibagaman kininanang, tayo supay lang ti mapan mangi pastorit inwang. Ni, apay nga kasta ti itsuram, kasla kakabsot ka indoy. Wan nga rod, diyak mo no apay. Ala, apay nga tangay. Apay adaya sakit mo nga sigod. Awan mo't Nili, kurang la siguro iti hinanala ito eh. Agimbagak tumot lang. Sige nga rod, ag ina nakapay lang. Hangka ngamin nga agbanbanog unay nga agtrabaho Nagagat kan sa ngamin nga pirme. Saan mo't? Ay, saka mo. Tabiglamat ka nakastoy ti mariknat. Nangan kan, indoy. Diyak makapangananang nakapsotak na lang. Marigatan akpayan ngagtilmon. Ay sos, apayan ngay. Napanan ni Nili aya. Remormat. Diyak mo no napanan na. Nanang maulawak. Ay, ala. Lala, napusyaw ka magtan. Ay, tinasaya at ipankalangan ni hospital anak ko. Sige, agawid ako nanang taintare ka no ni nanang ni Indoy iji hospital. Anya, apay, nagan ano ni Indoy. Jackman amo, inakitaan. Sige nga rod anak ko. Ayan ni nanang Nili. Nag-awidan tasyak matagbantay itoy. Ay, apay ngay. Nagadumat gayam ti sakit mo, Indoy. Wan nga rod. Agimbagak tumot lang Nili. Di ka matanagan. Ay, nag-ado pa ti intada nga agas mo. Ay, paspasam nga rog tagpapigsat no rumor kan iti ospital. Wan. Makarawarak to siguro no bigat Nili. Nili, pakiilot mo man tayo bukot ko. Nagsakit manin. Kaano nga tangamin ay nga agimbag ka, Indoy? Agimbagak tumatlang bakat. Mabihitan. Iso nga ano sa nakpay lang asikasuan, Wan. Sige, agtalikod ka nga ro din tayo lutak databukot mo. Darasamtan ada pa'y papanak. Papanamanan ay bakat. Kanayon karumara. At inak agbirok iti pagsayaatan, Hanggang nga ron nga makatrabaho, di siya agbirok iti pagkwartaan. Kumusta nga dya asawam nilay? Kasjay, Anay nga anay. Anay lang ti mga kanyanan. Sakit pinanawam. Asino nga iti mga sikaso king kwa na? Kat adamat ni nanang na,
Alangan nga siya nga kanayon. Siya amen. Kikasta talaga tagasawa kayong taong. Mabiitan ti kasaryaw. Ang kamin sa pay nga makakasar. Nakapsot mat ni Indoy. Imbag no makamart sa tikas jay. An-anay ti ibagbaga na. Baka maulaw kit di. Agimbag tumay siguro na. Kay tanto no kas ano tatang. Sige tayo nak makilaba da balay daman ng panyang. Isupay titangdan ko tani. Hanmatan nga makatrabaho ni Indoy. Ay na, balasang ko. Sumruman ti sakit ti sikat ko na. Anay ko. Nailay si kamang pa'y tagluto Nasakit nga min ti sikat ko. Ay, nabanbanog ti tao nga sumangpat sakpay lang tagluto. Pasensya ka nilay. Jak ngamin kabailan ti tumakder. Lile, at dakay, yala anak man bit iti danong. May samat na tanga Indoy. Mayak samat ito tapno agkatulong. Nyangay, dandanin ti kasarta. Kabailan mo ti bagim Indoy. Makapsotak pa'y matnili. Itantanta pa'y lang agpapigsak pa na imbang. Katuan anya nga rod ngay, awan mabalin. An-anusan nakawan. Pasensya ka lakuman. Uwan, sige, tay nakpay makilabada nga rod. Isupay titangdan ko. Di kan sa pa'y rumbar. Tamasakit mat ni nanang. Awan agluto. Kasano nga dakwarta tayo nga, inuhanak nga rumwar. Ay, isaganak langan ti kanan yung nga panawak. Kumusta nga iti follow up, check up mo anak ko? Mayat man na lang. Ituloy ko lagtakan ng dagita agas ko. Kat numaybos ko manen, agsubli kami manen iti doktor ko. Kawan ano sam tiyaga, gastap nagimbag ka. Masapul ama monitor na kakanayon ti doktor mo, tapno amom na niya dagiti tumaram. Aywan, ayan ninilay. Rimuar mat, mapankanog sa iti pagsayatan nanang. Ay, amo manak ko, adanadlaw ko kaninilay. Kasla naglakamot din nga agungungat. Na kami suot pa ya kanayonan. Sana kasi di damo. Pasensyaan yun ninili nanang. Tabunga la siguro ti banog na tayo jay. Wan mat kit di Ay, nakababain pa'y kit din. Ison ti mga sa asikaso kadata. May raman nakpay nga asikaswan na. Tapasaray sumromat tan ti sakit ti saka kan sikat ko. Nay, apaya di ka payagawid ijay balay da balayan anak ko. Ay, aglaladutak nga agawid ijayan. Mabanbanugak nga aglablaba iterwar. Sa mabanugak manan nga agasikaso iti pasyente. Makaumakit di. Apay ngay amauma ka. Kanobyo mo ni Indoy. Umadani pa yan ti kasaryaw. Kasla caregiver, te trabaho kay balayda. Dua da pay mat nga agsakit. Dua ti pasyente kay jay. Da kayon tumat ngamin. Nay, apay. Kuna yung ani Indoy ti piliak. Ha? Anya ngay, mangipasubo kayo. Ibagbaga yung amin idi nga ni Indoy ti piliak nga sungbatan. Nay, saan da kamot pinilit anak ko? Nagdamag ka mo ngamin. Iso asinong batan milaang ti saludsud mo. Gumkit day, saan da ka pinilit ang mga klon kinindoy. Kan maysa, si kamot tinagpilit anapan nagnaud ijay balayda. Basta basulyo. Basulyo kan ni tatang. Intamit pa siya rin ni Indoy ije balay da abakit. Tanay, di mo't rumrumwarin ije balayda. Nakapsut kanulat ta. Uwing nga raw. Kaasimot yag balin amanugang ta. Ay, Nay, adamot ti anak ta. Nagkapwam nilay. da kayo ngamin. Apay manan ay anak ko. Imbaga yun tumat ngamin nga ni Indoy ti song batak. Anya nga itagta. Agsaksakit nga kan ka na yun. Han nga makaobra. Iso nga
Sakti mabanbanog nga ako, bobra. Ay, kat aganos ka, anak ko. Basulyo, nape nga maparparigataktatan. Basulyo! Hello, Johnny. Hello, Nelly. Nakaawag ka ba't? Kumusta ka? Han nga nasaya at, Johnny? Ay, mabalin nga kita, ta. Ay, katwa na. Sa dino ti pagkitaan ta. Saka natin mangibagan no pagkitaan ta. Ada nga men importante nga ibagak kanyam, Johnny. Anya jay kunam nga ibagam kanyak, Nelly. Ay, kwa. Baka ada mo nga pangisar kam kanyak nga trabaho. Oray agla ko no iso. No kayat mo, si kanti pagbantay kiti pwesto kiti sabsabong nga sentro. Aguray ka. Nagkasar kayo ka din itinubyam. Hanpay ta agsaksakit mat. Huh, madis-dis mayak nga ron. Kasla na ilaw anak nga nang sungbat kanya na idi. Anya? Ay, o sige. Tulungan ka nga ron, Nelly. Si kanti agbantay iti may sa pwesto kiti sabsabong. Indoy, siyak ti binilin ni Nelly ang mga sikasukan ka. Tagtrabaho kat nga ruden ni Nelly. Talaga gayam nga impilin na tipimanaw. Dak pinalubusan. Nagpilit anapan. Ay, kasta ya. Ala, kat asikaswang kalat na takas tamot tibilin na. Magyaman na ka. Awan pang suldokin ka. Una ni Nelly, apawitan nak iti sweldo. Iso adi mon problema inday ta, Indoy. Ag-awid ako ni ijay balay mo, Johnny. Hankon nga sublian ni Indoy. Ha? Adakin ka na ito, Nelly. Dito'y pwesto ti pagturugam wan. Uray ta da pagturugam dito'y. Ha? Kat ijay balay mo ngay. Aday ujay. May mayat dito'y. Sana bale. Tao may kapaspasyaran dito'y. Sige nga, Rod. Naupay akon kan ni Indoy. Di balitahan kami mat nga nagkasar. Aklonan kan, Johnny. Ha? Ay, adakin ka na ito, Nelly. Ni, apay nga kasla hang ka nga excited? Han nga kasla idida mo? Ha? Haman. Excited akmat. Lokasta nga rod. Datan. Owen, Johnny. Hello, Nanang. Hello, Nelly. Apay, anya na amuan me. Pudno ayaday chay. Owen, hankon nga kayat ni Indoy. Kastala ti kalakanakan ka, ti panangisinamon kan kwa na. Ay di kalamasya na nako. Masakit ni Indoy. Katanya ti kayat yo. Agtutuo kak nga kanayon iti sidong na. Kayat yo aya nga mabalo ak nga dagos. Di ka maasyan itinobyaw. Han, ni Johnny ti kayat kun. Isun ti pakiasawa ak. Agawid ka, tagsasarita tayo. Ay hanan, Nanang. Agyan akon iti balay ni Johnny. Hello, Hilda. Hanakon nga agpawit iti swildom niya. Bahala ka, noan mo nga si kasun ni Indoy. Apay ngay, kaasit ni asawam no awan mga sikaso. Hang ko nga asawa ni Indoy. Hang kami mat nga nagkasar. Pansina akon. Anya, apay ngay, kaasimat Ay, basta man jakun. Naupayak kanyanan. Ala, uray awan sweldo. Asikasuan kayo lat na, Nana, Indoy, tamaasyanak kada kayo. Apay nga yan, aramid ni Nili, tikastoy kanyak. Wan nga, Rod. Nakakaasikamot anak ko. Kasta lang arodan ti kasasaan mo. Sininaan na kapay tinubyam. Ala, di kay madanagan. At daaklaan dito'y amang tulong kada kayo, Nana, Indoy. Iso adi kay agsangitan. Nagluto ak iti tinola.
Inikak iti bulong ti marunggay kan papaya. Padiguan kayo, nana. Ay nagyaman kami bala siyang ko. Nagsaya at kakada kami. Jak amo no kasano makasubad kami kan kahilda. Saan man aday ta subsubalit ti ibagayo, nana. Ay na. Nay, anya man ang tinyag mo, Hilda? Uy, talaga apumigpig sa ka na, Indoy. Makabangon ka na talaga. Makapagnakan. Una, napaanak pa'y nagpasturan Ah, kitaom tamangan mo't numabignat ka. Di mo biglaan. Uwan, boss. Thank you, Hilda. Ngamin, sikatin ang patpatibker kanya. Tapno pumigsak mo na yun. Kitita, naimbaga ko. Wen, ngam di mo biglaan tagtrabaho. Nana, at ako maiba kin Hilda. Mapankay pala di kusina, wan. Ha? Ay kawan na. Maawata kaunti kaya't masawan anak ko. Kunak man numaturog ka ito'y pwesto tadyan eh. Sana mabalain. Urayin naktay dingwan ko, di balay. Sana balay. Umayak manan no bigatway. Agawid akong tanay rabin. O sige, babayan wan. Tay goodbye kiss kon. Sige nga Rod, ingat ka awan. Kunak tupay kat! Husto tinapayagan nga atap ko! Ha? Nita! Apay ka kakatutoy! Awanan kay tipay na babaeng karanggandyang ka! Ay, tiblo ko! Anak ko! Nita! Gusto na itan! Nanang... Ha? Lele, ada ka? Ay naimbagman nagawid ka. Malalala, sumrek ka. Angam, apaya kasta ti itsura manakaw. Pinanawa ko ni Johnny. Las tugi mat gayam day jay nga. Adamat gayam asawanan. Anya? Kakas-kasar dagayam. Idi pinaay ko idi adagayam yung kasar na nga dagus. Hana nga yung bagbaga kanyak. Anya? Iso nga na ilaw-law. Anak nga permi. Ay, asidaga kon itabalay da indoy. Kon nga mindan na nga naimbaganan kat. Ala, di nakikyan kita, Indoy. Kumalbali sa klangan niya. Ala, apay, anya tararami dun da indoy kan Hilda. Agkin ni kida matan. Ha? Agkin ni kida. Sa daagkis. Anya nga data nga itsurandan. Indoy! Nene, anta ka? Nakapasyal ka ba? Naimbagman ta nakapasyar ka, Nene. Apay, anya tararami dun yo. Agkin ni kayo mat. Gagangay ti agayan ayat anele. Anya? Ay, nagluko kan Hilda? Pinagbantay ka lang nga minagaw mo matgayaman ni Indoy kanyak? Inagaw? Di mat nabayagan asin ni naam ni Indoy, pinanawang pa'y nga rod. Idi ngamhaan tatan tagsubli akon. Ladingitag na ilay. Ngum ni Hilda itantay ayatag. Kun di mo't agdan sa balim, ije sentro. Ay, kwa, awanan dayjay. Fling ko lang dayjay. Ay, Indoy urnusan tante amin kanyata. Ngam, apay ngay, adamatan sa bali nga kakin ni Kim. Di ba agkasartan? Sorry nilay. Sikatiim mo na anang isina kanyak. Iso adinak mo siguro mapabasaw. Traitor ka, Hilda! Impabantay ko lang ni Indoy kanyam nga minagaw mo matgayaman. Ala, anya nga iti basol ko, Nelly. Sorry ti amok akit di mon sublian ni Indoy. Traitor kayo kiti nga duwa! Linaw ko naklang gayam Eugene. Inulaw naklang. Kunam nga'y ayatan nak nga mapayngay nga sa bali mati kasar mo. Pasensya kan, Mary. Awan marami dak. Pinikot dak. Jakpay kayat ti matay. Pinangtandak ngamin nagti kakabsat ni Angela. Bakas ka ti pagbanagak no jak ikasar ti kabsat da. Kasano akpayan tatana, baka agsikugak. Saan?
Di ka matanagan, ta din tumapasamak na ita. Saan kang agsikog? Nga ta, Wen, patyan na. Sorry talaga, wen. Nalaw anak lang. Nabartikak namin hindi. Iso ang nalaw anak dahil diyang Angela. Ngam, sikati talaga nga ay ayatek. Sikati arapahap ko ang asawaan. Ngam, awan maramidak. Iso ang sapay ko matamaawatan na. Diyak mo no kabalak nga lampasan dato nga pasama kitibiyag ko. Pangasim, Mary, ha? Di ka makias asaway ti sabali. Ha? Apay nga lapdan nakat mga asawa kang arudan iti sa bale? Pakasaran kang tumat lang. Iso nga orayan na, kwen. Urayan nga. Kasano data? Duwate kasar mo kit din. Kan papanamaya, apa nga kunam nga urayan ka. Orayan nak amabalo. Anya? In ka man ayaban di ka anakak ta mangan tayaw ildang. Inaya ba ako ngam di namot kayat ti umay. Agsang sangit latan ni jay silid na. Apay, at sang-sangitan na aya. Ay, nagsinadan iti boyfriend na tadan sa bali nga ikasar na. Alya, ne, kaano lay di na udi ang nagkuyog na nakaragsak na. Wen nga roda. Isuan nasakitan iti husto ta biglaan ti panagsinada. Diya kamu ano agpaiso a pinikot da jay lalaki. Kastamot istorya ni Mary kanyak. Anyan, kaasimot nga ro jay ka anakak ano kasta. Wen nga roda. Hanggang talaga kasta. Anya nga rod ngay. Awan mabalain. Tanay, intun bigat ka nun ti kasar jay x na. In ka mga na Mary, may saldawan na di ka nangnangan. Agsakit kay ti kasta nga aramidam. Tati kasarda, uncle. Siyak tinobya nang sa baliti kasar na. Ay na, awatan mo tigasat mo, balasang ka. Pinikot da ngamin. Siyak tayo ayatan ni Eugene. Di ka basta mamatay, itanyaman nga ibaga na jay alalakay. Anyat amaw. Amang ano talaga alinoko nakalaan. Haan, uncle. Siyak tilab ni Eugene. Inagaw dala ang kanyak. Nabayagan ngamin nga kurso na dadya among naisunakat. Iso nga nagbaligi nga ng pikot iti boyfriend ko. Ha? Lukas na, boss na, jay ikasar na. Wan, uncle. Driver na idin ni Eugene. Alya, ay kat ala awan mabalin maun tag kasardan. Awatem tigasat mau. Agpatibkar ka. Kat pilitem malipatan da ja alalakay. Ta mga barwanan ka. Di mo baybay antibagay tapno saan kang agsakit. Eugene, love. Naragsak ka kadimot laeng ita, tagasawatan. Unay-unay Angela. Oh, agpadata. Uray siyak. Diyak mailadawan ti kinaragsak ko. Siyak siguron ti karagsakan a babae dito'y rabaw ti daga. Ngabin kabukbukudan kan. Kun awanan ti makaagaw kan kakanya. Tagasawatan. Angela, Intag honeymoon iti adayo a lugar, love. Agbakasyon ta iti uray makalawas. Tapno maipapasta ti ag honeymoon. sige. Sikati makaamo, love. Mere, kanakan. Anyaman ti sang-sangitam di ta cellphone maon. Awanan, uncle. Nag-honeymoon dan. Talagang agasawadan. Ay na. Tapno malikli kam tagladingit. Di mo buy-buyaan ti pupus da aladawan ti ex mo Ada masakitan kano kasta. Kaano nga tanga makamubunak, uncle? Basta likli kam pala abuyaan. Nagiti ipupus da aladawan da. Tapno makamubun ka adagaws. No kasapulan nga i-block mo ti ex mo. Aramidam. Tapno daras ka makalipat. Ay, Hana.
Anya ngayon ti pang kunta ka kanya na no i-block ko, uncle. Di mo kunaan na kayat mo pala ti maadaan iti komunikasyon iti ex mo. Basta ada nagkinarian me kan ni Eugene. Subli anak tumatlang day dyan no mabalo. Anya, Unuhaan, baka no ag-apada nga katag sinada. Sigurado nga subli anak matlang. ay sus, sana nasaya at ti kasta apang panurutam miray. Lipatam kit din ti ex mo. Ta sumapul kay ti sabali apakiin na yatam. Ano di ti mas nasaysaya at ngam ni Eugene? Uncle, iso lang ti lalaki nga na ikari kanyak. Iso lang ti lab ko. Ingga na tong palbiyag ko. Urayak nga agsubli kanyak JX ko, uncle. Maturo ka nang hila. Tayo nakpay agpaangin iji teres. Rabiin, love. Di ka kadipay maturog. Sana pa makaturog, love. Sumarunak to, Wan? Ay, sige garod, love. Tado siyak. Makaturturog akon. Nabanuga ka naggapo iti honeymoon ta. Ni Eugene ti umawawag. Ay, thank you. Mawag matlangan. Hello, Eugene. Hello, Mary. Naimbaga na biim. Kamusta ka? Ay, kastoy Kanayon nga agsangit. Kanayon nga mapuyatan. Anak nga makaturturog. Nagsakit nga kanayon datoy pusok. Karkaro idi nakitak jay pus dya asawa nga intag na kanyam. Nagsweet kayo nga nag-honeymoon. Di kagsangit. Di ka madanagan. Tapamarang lang nagyay. Ha? Mas napala pakisama ak ti asawa. Tapos sana gumura kanya. Baka mangag nakaidtangay. Saan? Parimwara kiti silagmi. Nakaturugan. Ngam talaga ka di nga siyak ti lab mo. Uwan, Mary. Uray katduak niya ngela. Si kalap pati sapsapulag. Kailiw ka. May liliwak matan kanyam, Sana bali. Agkita tanto. Ha? Apay, mabalin ay ang kita tanga uray adan asawam. Agkit mabalin Apay kung maasa na mabalin ngay. Basta ilimod tawan. Lalaingan tati agiliman. Tapno awan to ti makadoktal iti aramidin ta. Kaano ayang amin nga mabalo ka? Umadanin. Isa nga orayan na, Gwen. Tanong mabalo ak. Ikasar ka adagos. Mga manong nga tangay nga tawon sa kanto mabalo. But may sawan no 2 taon siguro. Sana bala mabiit lang ang orayan daytan. Kan mariknak. Nakapsutan niya ang hela. Kan adong ti marikrik na ang sakit iti bagina. Kasta aya. Wen. Iso nga anong Santiago, Wen. Orayan na. Di ka makias-asawa iti sabali. Sige nga rod Hanak mo't kit di nga agdardaras nga makiasawa. Basta orayan ka nga rod awan. Dardarasam nga rod ati mabalo. Nay, nagbakasyon ka mo't gayam direk. Kumusta nga'y baraw? Kaanawa si mangput ka? Mayat tata si mampatak di kalman. Ay, bimakid ka baraw. At adamot na natimaar ka, hindi bimakid ka. Okay? Nangasawa ka? Wano, baro ka pa Baruak pa'y tata. Aumot ngayon mailawan kanyak. Oo. Napili kan samot nga may nitagbalin biya. Saan mo tata? Kan jak ngamin masangot ya garam. Bisiyak ngamin iti trabaho ko abroad. Ay, dahi talaang Angam dahi. Kita mahata ang mga mabaakan ka baraw. Ngam kayat mo jay ka anakak. Armaman kitay. Anday jibalay may. Saanan anagaw awid ijibalay da. Saan da nga agkaalaan iti may kadwa nga asawa ti amana. Ha? Asino tata? Ni Mary? Wain baraw. Anday di nanobyo na. Nagsinadan.
Isu nga armaman kiday. No, kayat mo Tanarigat mo at no saan mo akursunada ket irit-rito ket dinkel ka. Asino nga imot, ti saan nga kursunada kan ni Mary, kat nagpintas. Ay, armaman nga ron baraw. Kababain sa amat, tata. Baka jak may kari. Ay, kat padasam lata nga arman Anyat amaw. Amangan no si kagayam tinaikaray aparaken kuana. Sige nga, Rod. Padasak tuman na pasyaran. Ay, sorry Direk. Ngam saradon datoy pusok. Hanakon nga makiinayat iti sabali. Ha? Agbirok kalangan iti sabali nga aramam niya. Pasensya kan nga tal talaga. Uray kastati ko nam. Sana klata mapukawan tinam nama, Mary. Ala, awanan nga talaga ti planok nga makiinayat. Promise. Basta ruman kalata, Mary. Agsardang akto siguro. Inton makiasawa kan ti sabali. Apay, anyat ni mo pangayatan ka ni Derek ket nasingpot abaro na jay. Napintas ti trabaho na ija abroad. Ta siman ko naman. Anya palat sa pulam dita. Ang kumat nga ayayatan, uncle. May mayat-mat nga dayo ni Derek angam jay ex mo. Anya mat jay ex mo nga ay istambay. Ay, bastahan ako nga makiinayat, uncle. Ay di ka man nagpili-pili, Mary. Aklunam kit din ni Derek. Nasingpait ang baruday jay. Manmanaw tikasken kwa nakasingpait. Nagagit pa'y. Adapay balay nan. Nagdakal day kay patpatakder a balay na. Hanmat nga day tati pangrukodan kan ni ayat. Hanak pa'y ngamin nga nakamove on. Makamove on ka, babaan ka ni Derek. Isungaklo na maun. Kita, no di malipata madagos ti naramin jay ex mo ken ka. Isunga agpanunot ka ana imbag ka anakan. Di mo pilitan, no talaga di nakayat, lakay. Bayam nga iso ti mangedeng iti dayta. Di ko namkit day, day jay lata ayo jen, kada ti panunot na. Agasemmet ngamin tinakunan ay, urayan na ka no nga agapa di ex na, kanya asawa na. Ta sigurado ka no nga agsinubyan da. Anya? Kanakunan na pa ay, ano mabalo ka no di ex na, agsinubyan da. Ay, una yan. Talaga nga roda na inlabla una ni Mary iti ex na Wan nga raw. Nangasawa lang nga rodan, ngam di na pala iwaksi iti panunot na. Agad saan ba't siguro akas ka rin Iniinot tulat ta siguro Di ka gana at lakay. Makamubun tulat ta di ka anakam. Rumarak man pa love. Kuyugak ni nanang ko amapan nagpa-check up. Ala umon jay lukan. Tasuko namun ijay balay da. Tapno saan amabanog ni nanang. Wen love. Ang kurang samat gayam di kwartak. Ay katikan ka Ingkalatan mga alay jay wallet ko. Amumati ayan na. Manungay ti alak, love. Ay kat makaamu ka Numano ti kasapulan ni nanang nga agpa-check up. Iso ti alaam. Agyamanak nga rod, love. Talaga nagsingpot ka. Sa anak nga babawi ang asawakin ka. Awan nga tati nakakitakin ka asimrek di hotel, Mary. Awan siguro, Eugene. Si kakit di Baka ada nakakita kanyam. Di oray man adda. Di dakmot lamay lasin. Ta nakakalugungak. Ken ada face mask ko. Ken nakasedsak. Sa bagay, uray siyak. Nakamasak ka nakakalugungak matlaang tatay. Oh, kailiw kan, Mary. Ay, uray siyak No amom lang perme nga ililiw ko kanyam. Sa balimat nga minti inasawam. Oo, di kagsangit Di mo't imbagakken ka, apinikot naklang di asawak. Kan adda tulagan ta, saan? Oray addan asawak,
Tas si kalat tati ay ayatek. Kan ti may sapay arason, no apay nga intulok ko apinikot nak ni Angela, kat tapno makaurnungak. Ha? Kan tapno tawidek to ti kinabaknang na. Datang tumot lang ti may ranod no kaskasano. Isa di ka makias-asawa iti sabali, wan. Urahin nak, wan. Uwan, si kala nga talaga tilab ko. Hangko nga maibawing iti sa balitirik na kanyam. Ay uwan, ada nga nagkulit nga mang araram kanyak. Hanak nga sarsardangan. Imbagak lang arudan nga sardangan nak nga araraman ngam nagkulit. Agkarasubli ije balay da angkal ko. Sino mo day ta? Karo babi matlaang si man ije abroad. Pangasim, di ka agpapaaram kan ko na. Nupasyara na ka, papanawa madagos. Uwan, hangka nga agdanag. Awan matlaang tirik na kanya na. Si kalat tati panalo ito'y pusok. Promise mo, ha? Sana balay, ta mabiitan ti panagdan nata. Kumapkapsutan niya ang hela. Kumarkaron di sakit na. Ang mga no, dinan abutan na dya iti makatawin. Sigurado nga ta. Wen, umadanin ti apit da dyan. Iso nga umadanimit tan ti pan nakabalok. Agden natan ton. Ano samlaeng nga arman ni Mary Barok? Ta kapunpudutan pa lang amin ti panagsina da iti iksnakit. Iso akas jay. Wen tata, mawatak ni Mary. Kanamok, ket naktumat lang. Marikirik nak data tata. Di ka madanagan, tatulungan ka. Kanayon ko abagbagaan di ka anakak. Mga klon ken ka. Mayat ko mga rod naklunan na kon. Sakbay nga agsubliak ije barko. Kaano aya, ti panagsublem baraw. Into no may abulan tayo matkit di. Ala, sarong karam iti minalam ni Mary. Tapno matinag tirik nanaken ka. Imposible, adi mo mapaayat jay ka anakak. Iti kasta kinapunerma o. Patsyak amain labtumot lang kan ka jay ka anakak. Sapay la ko matata. Love, umatang taman iti motorsiklo. Ta may mayat nga ilusot iti traffic. Anya, kabutbutang samat ti motorsiklo. Saan? Depende iti agusar ta. Kan depende iti motor. Tayo nangina ti gatangan ta tapno may mayat. Katala sikat ti maka mo, love. Sino dyan nakamotorsiklaw anang nagas ka ni Mary bakit? Jak nga rodam mo lakay. Nakarikap mo nga minja helmet na. Sana makita ti rupa na. Naglokaw. Sino nga ito dyan mangimot motor ken kwa na? Di na ko naan nga daman sa bali ano ubyonan. Ay, jak ka mo lakay. Nagkatawan mo dakis na ano adamanan baro anubyo na. Tapno makailiw-liwag mo tan. Wen ang mga nutila pakirel-relasyonan naman ditan. Madamdama lukwen damanan. Hindi ko madirect ti kayat ko aparakin ko na. Ta nasingpot. Nagagat na dya kalugaran tayo. May suro mayat ti puso ako nada. Uray kayat mau no di namot kayat. Awan mabalin mau. May mayat dito apagditan ta. Ta adayo ba si talugar? Uwan nga ruda. Iso na lang tama bano ka nga ag-drive iti motor. Saan? Madingamin no jay kotse ni Angela ti usaran ta. Ta amang ano ada makakita. Naimbag ti motor. Ta saan daw na yung mabigbig. Ay, sabagay matkit di Ay, kastoy latan nga ka na yun ta aramid ta. Ilibli basta ti agkuyog-kuyog. Basit la panagurayan, Mary. Mabalo akton. Uwan makaurayak matkit di. Basta ti kanayan kong ibagakin ka, ha? Di ka makias asaway ti sabale. Urayin nak ang mabalo. Apay, sino dyan mangyang angkas kan kay ti motorsiklaw, Mary? Saan laanam na minsan na nakita may ngayon lugan na ka? Kat boyfriend ko uncle.
Asinaw a boyfriend mo. Taga-anaw. Ay, kwa, taga sa bali nga ili. Limbag ano na singput-mut laan. Uwan Iso siguro ti kasi singputan nga lalaki ito'y loson. Lay, kitama. Tama nga numaul ay tinapasamakin ka. Madamdama, agsangit-sangit kan tumanan. Haanan, angkel. Haanan. Lakay, mangantayon. Mere, umay kay manganan. Ay, apagisaw. Marik na akong tibisin ka. Mere, umay ka manganay. Na, Nay, agbakbakwar mo di ka anak kam lakay. apayan Mere. Andiat mapaspasamakin kan. Ming kakitaan masikug samad tan di ka anak kam. Ayabam nga rodan tinobyam dito balay. Takasaritak. Taday, masikog kamot gaya man. Busy pa nga mintadta, uncle. Ay, basta ibagam, takayat ko ang makasarita. Sana mabali na may tantan diyo umay na dito balay. Ibagam, tay kuyog na dagiti dadakil na. Tapag sasaritaan tayo, ti pa nagkalay sayaw. Inak man, makiatindar pa iti kasangay ti kumpare, lab. Agawid akmot la dagos. O sige, ngamjay ko ti usaramon. Tani nagalis ti dalan. Tumanuto, love. May mayat di motor, ta iwas traffic. Sana balay, ta agan nadak, love. Nagamit ako, pare. Itunod ka na, pare. Tanay, naparsag kan. Warsaan, maturog kan iti balay. Sana, pare. Kabalak. Di ka madanagan. Makasangputa kasi kakarad ka di balay, may. Nay, anjat saksangitan ni Miray. Nay, diya ka mo Ay, umay katasit ganta. Nanay, Ay, Eugene. Apay nga bati na kami matan. apay, sino ayo dyan ti sangsangita, Miray? Diya amad to si Kuko, uncle. Nadisgrasya ka nukat natayan. Anya, sino ayo dyan? Ni Eugene na nga ex ko. Anya! Anya ngay itan, agsikog kan abalasang tanatangken mo't ngamin ti ulam. Uncle, Liblibas mo mo't gayam tinakisinsin narak iti dayjay alalakay nga uray ng asawan. Di ka lang nagpampanunot mo't tahan ka anakan. pakawanan dak, uncle. Nagbidutak, nagbasulak, nagpaiturayak nga miniti na laos nga panagayat ko kin ni Eugene. Yala, awatam ti kasta nagbanagam. Anya ngay, libas mo mo't ngamin tinapan nagpasikaw. Sayang ni Derek. No iso ko mangamin ti inaklon mo. Mayat ko man ti biyag mo ita. Kat awagan nyo taibagayo nga umay nakpasyaran manan. Ay saanan, kababain. Ah, Naimbag ko maano saan ka masikaw. Kababain ti mangiritaw iti masikaw. Oy, tatang. Asino man tikid-kid dayan kan sagsagawi siwan nyo dinan? Ha? Ay, awan, adaya. Jay katulong da di takaruba tikid-kid dayan nyo anya. Natiliwan kayo man idin. Kiniddayan nyo day takatulong da dita. Saan mo't Ini sumaklaang mait. Apay, may paray ti umisam. Ne, kitain nyo Taamangan no mabastusan ka da kayo. Kat kagura da kayo. Saan? Kaslakay kayat nan tupay. Tadukas jay asagawisiwak. Kat kaslay parang na jay legs na. Talis-lisen na ti pantalon na nukwa. Anya? Tapyo lang ang data. Saan man at tilakid-kid dayan nyo dita, tatang?
Di yu amo day ta babae, kid dayan niya. Maala, sumrek kay kit din tamangan tayo. Apay adeng, anyat sang sangitam, ken papanam. Nagdakkel mo tabag mau adeng. Uuwi na ako sa amin kasi hindi ako sinuswelduhan ng amo ko. Ay, Tagalog kamot gayam adeng. Akala ko Ilocana ka. Alam ko naman magsaunang Iluko pero hindi perfect. Karabaw Iluko lang. Ay, kasta aya. Matagal na akong nagkakatulong sa mga Ilocano, kaya amok madbasit na magsalita. Ay, kasta. Ang jay kunam. Saan da ka susulduan nagiti amom kunam? Oo, tata. Kung singilin ko isuda, magagalit naman sila. Kaya alis na lang ako. Ay, kawawa ka naman ang araw kung ganaon. Sapay hapon na. Wala ka nang masakyan na papunta sa ili Oo nga eh. Pero baka meron pa. Habulin ko. Baka may maarkila pa ako na tricycle. Ay, hindi na. Huwag mo nang habulin pa. Mabanog ka laang balasang kaw. Kung gusto mo, umay ka pala maturog di sa balaymay. Ha? Nakakahiya naman sa inyo. Ay, hindi. Huwag kang mahiya. Tawa lang sabsabali sa atin. Magkakaruba tayaw. Sige nga, Rod. Kung okay lamang sa inyo na makitulog ako. Uy, ala umay kan balasang kaw. Siyak, ti makaamukin ka. Kat pagturugan na ngay nga rod, nagado agamit iti bakan ti asilid. Saan anaisim pa, naggulo ijay. Paturugak pala ti silid ko taijayak to sala sa Anya, ay sus, agpat-paturog kayo iti saan yung am-am mo. Di kay laagbutang. Amok mo't ni Lerma. Katulong na di tabangi na balay. Saan na kano kami nasusulduan sa amasyanak. Awan pagluganan nan ngagpailay. Kat makaamo kayo nga rod Sige tamang irwarak itipungan kan ulas nga usaran na. Kan sukatan nyo nga rod jay ap-ap ti kamayo Tanagrugitsan. Kababaing tatang. Lerma, nakatulog ka na ba? Ay, hindi pa. Ay, nagsiselfon pa ako. Pati akaw, hindi ako makatulog. Halika, magluto ako ng tubig. Aggatas ta tapno makaturog ta. Ay, ala, nakakahiya. Di ka agbabain. Ipagpabalay mo wine. Manipo dita, bumalay kan ditaw. Ala, umay kan tayong tagatas. O sige, pero may tinapay ba na isasawsaw? Ay wine, adaw. Adalup bride. May palaman? Anong palaman ang gusto mo? Marami kaming palaman sa kusina. Mamili ka na doon. Parang giniginaw ako doon sa salas. Pwede ba akong matulog dito sa kwarto kao, Lerma? Kahit dito akong datar. Agyaplagak dito. O sige, bahala kayo. Basta ako, dito ako sa kama kasi malambot. At saka, hindi ako sanay sa datar mahiga. Ala, siya akong dito'y datar, ta si kadita kama, why? Tata, ang dami mo palang gamit dito sa kwarto mo. May nakalak pa na kabinet. Ano ang laman niyan? Ay, tay induldulin ko akinabak ng dayta. Ha? Talaga? Why? Naimpudak nga men. Iso nga ado ti iduldulin ko akinabak ng kwarta ken balitaw. Kung gusto mo, Ate Mina,
dito na ako magkatulong sa inyo. Ha? Ay, awan mo't pagpasweldo mi kan ka, Lerma. Siyak, timang sweldo ken kwa na anak ka. Saan maproblemahan na ita? Anya? Ni, di tayo mo't kasapulan ti babaon ng tatang. Kasapulan ta? Kasapulak ti para timple ti kapik. Anya? Sige na, Ate Mina. Payag ka na. Nagagat naman akong magtrabaho. Magaling pa ako magluto. Ha? Kasano tatang? Sigurado kayo? Kaya't yung agnaid dito'y balay ni Lerma? Wen, nagagot ni Lerma. Sana balay tada pensyon ko apang paswildok ken kwa na. Asino, jay mangkukukukin ni tatang Mumina? Ay na, jay babaunin da ididita bangir abalay ni Lerma. Anya, apay nga da dita balay yo. Inalamot ni tatang ababaunin. Swelduan na kano. Anya, di ison ti papanan ti pensyon na. Basit lat agbati kan kwanan na. Isong mati kayat na. Kat apay, pasat ti trabaho na, ti panagkukuna. Wan siguro Kaino agpamasahi pa'y ni tatang nukwa, agpaikat pa'y iti uban na Aya, naimbag man ta kayat mo't di babae. Kayat na mo't, paspasurot iti amin nga ibaga ni tatang kankwana. Lerma, kasanungay. Natin nagmatiriknakin ka. Bayat ti panangkukukaw, panangububan, kan panang masmasahim kanyak. Nagroseng ti ayat ko para kin ka. I love you. Kaya naman kitang mahalin. Basta ibigay mo lahat ng hiling ko o ihilingin ko. Ay katuwan na talaga yan. Basta kaya kong ibigay, walang problema. Simple lamang ang gusto ko, Berto. Oo, wag kang madanagan. Basta't kaya kong ibigay ko sa'yo. Basta mahalin mo lang ako. I love you. Gusto kaya ni Ate Mina na maging tayo? Oo, gusto niya. Awan maaramidan na ta anak ko lang na jay. Siyak ti masuraw, iti da ito'y apagtaingan. Tatang, nalabasan kayo itay ijay kalsada kin ni Lerma. Mayat ti holdingan siya amagmag na. Nagalas ti itsuraan nyo. Apeng agkibkibin kayo. Apay, dakas aya. Agayan ayat kami nga ruran. Anya, agayan ayat nga. Nadevelop tirik nami iti tunggal may sa anak ko. Iso nga agayan ayat kamay. Pangasim di kagbalin akong trabida ka na kamay. Napudnaw ni Lerma kanyak at napudno akmut kenkwana. Ay nalakay kayong tatang. Baybay anyon day taabanag. Nagubing nga adayo day di Alerma ang maidilig kada kayo. Apay, masigurado yung adi na kay tupanawan day di. Saan? Tasak kalulaang tayo ayatan na. Ay, jakpat yun day ka. Kasla saan ang mapagtalkan day di babae. Lukwan na kay la day di. Saan nga raw? Apay, di ka makawawan, Mina. Makiasawa kang aminan. Tapnusan at ila pakasiksikuram. Ibigay mo lahat sa akin ang pensyon mo. Tako na ang magtago, Berto. Ay, katuan Ay talaga yan. Walang problema, Lerma. Mag-ipon tayo para sa kinabukasan natin, mahal. Ay, katuan Naitaman ti kay kayat ko ken ka. Taamom panunutan ti masakbayan ta. Agurnong ta ti pagkasarta. Hindi na kailangan niyang kasal-kasal. Matanda ka na. Mag-ipon kit di tayo ng para sa buryal mo. Nilermamag. Ang awon nakpaimag. Ay, hindi ako nag-aangaw, Berto. Matanda ka na kasi. Dapat nakaredy na ang para sa buryal mo. Ayaw kong mamroblema tungkol dyan. Mala.
Si kati makaamaw, mahal. Ay, oo nga pala. Curious ako kung ano ang laman ng kabinet mo dyan. Ha? Ay, yung kayamanan ko nga raw. Gusto mong makita aya? Tingnan ko nga. Tingnan natin. Sige, taalaag titulbag ka, mahal. Wow! Ang gaganda palang alahas ang tinatago mo dito, mahal. Oo may rilaw, kwintas, singsing. Balitok amin na kita. Ay, tamang-tama. Wala akong relo. Pwede bang gamitin ko na lang yung relo? Pambabae kasi yan. Oo sige, itad ko na kada sa rilaw. Regalo ka mahal. Ay, thank you, mahal. Ang bait-bait mo talaga. Ang damat gayam no biyayon tatabal tao. No biyayon mo't gayam tayo sigo na babaunin na dita karuba. Ay, wala. Awanan, inatiw kan, hilino baraw. Laklakaya na kaon. Ngam nakanubya ak pala iti ubing nga ada yung ngumsyak. Nagpintas pa eh. Anyat sekreto yo aya tuladan kay man. Oraan anwam. Talaga ako maapoy ka, Helena. Mabuteng ka nga agaram. Mababainak nga ron, tata. Ay, awan Talaga malakayan ka abaraw, no kasta barok. Di naklatultuladan. Natadem ti baniit kaw. Ta nakabaniit ak iti ubeng ken napintas. Hangam kasla ko nada dita naggapuan na abalay nga da kano sadsadot na. Isa pinapanaw da. Saan? Palsaw na tadamag. Di da kano suswelduan isa pimanaw. Saan ka basta mamatilatan iti bagbaga ti tao? Ta siyempre, linisan na mo ti bagbagida Ngam ti kinapudno na saan da suswelduan ni Lerma isa pimanaw ket no talo a bulan saan da sinwelduan. Ay, kastaya tata? Wain, iso nga awan babain da kita tao. Kundi katulong da, nga maawan mo't gayang pagpasweldo na. Berto, gumising ka. Apay mahal. Ikaw muna ang magluto. Masakit ang katawan ko. Sige mahal. Ituloy mo lang ti maturaw ta sa akong ti makaamawan. Riingan kan tao no pananganay. Ne, apay ada kayo taglutluto, tatang. Nasakit ti bagbagay ni Lerma. Anya? Riingag tao no nakaluto akaw ta pagtumarag to ti agas. Ne, kitain nyo Tamangan no agpampambarla ang tatang. Baliktad samot ti mapaspasama kan. Imbes nga iso ti mga sikaso kada kayo. Baliktad samot nun. Apay, di ka makawawat mina. Madingar ti bagbagi na ako nakmayt. Pag inanantamot ni nanang mo at akaasimay. Ha? Nanang ngamot. Katuan mayt, talaga mo't na may kadwa nanang mo ni Lerma. Isa nanang, kunam kinkwa na. Lerma, saan kan samot ang masakit? Day tamo ilag cellphone ti kuko amon. Apay no ing katulungan ni tatang amang ilaba iti kawusyo. Maasyan ka kumamot iti amak lakayan. Ngam parigatem met amang ilaba iti kawus mo. Ilutuan na ka pa yun. Manun nga aldaw akas na ti aramidan ti amak. Kunak man no si kati mga sikaso kan kwa na. Ngam baliktad samutan. Ayaw naman niya akong magtrabaho. Kat gaputakas ta timbagana, paspasurutam matan. Saan tulungam ti amak Lerma. Amumit alakayan. Pati pagdigos mo, iso ti mangisagsagana no kwa. Biyangot ka naman pala na anak. Naglukon?
Rumwaran ti pudno nga ugali day ta babae. Natangsit. Diyak kaya ti kastoy makitkitak dito'y balay tatang. Pang-aasiyo ta diyo spoil din ti nobya yo. Adi punin na kay matuna yan. Adi pa na sasawam mo't mina. Agtintinulong kami laeng. Tultulungak ngaglaba ka nagdalaw sa takaasay. Manon nga aldaw akasta. Agtugtugaw matlat kukuin na cellphone. Ay katagi na nangaraod. San ang mabalin ti kasta tatang? Isukat ti agre na rin na dito'y balayan. Papanawin yun no kasta ti ugali na. Sinaan nyo kit din daya babae. Awan karbengam amang diktar kanyak ta anak kalaan. Ha? Apay, nangalamin ti karbengam amang mandar kanyak nga amam. Anak kalaan, laglagi pamday ta. Tatang. No saan ka komportable dito balay? Pumanaw kami langan. Sumapol kami ti pagnagdanmay. Saanan? Siyaklaangan ti pumanaw tatang. Tamok adiyo la maidiretso day ta kanyak. Maawatak mat abalay yumat day to. Iso sige, siyak ti pumanaw. Tapno awanan ti mang bibiyang kada kayo. Mabuti naman at lumayas na yung pakialamera na anak mo. Wain, talaga nga impasagid ko apumanawan. Tanay, tila pakibibiyangan na mutan. Agasang tapag sinaan na tapayan. Nangalaan na ti karbengan na ngay. Iba ang ugali nung anak mo. May pagkamaldita. Naiinis ako. Mala, sana balay taawanan ti kontrabida di ti balay, Lerma. Maaramid tan ti kay kayat ta. Mahal, binuksan ko pala yung kabinet mo. Ginamit ko yung mga alahas mo doon. Sige laeng, awan mo't mangusar ka na kita. Usarem laeng, mahal. May mga ibang relo pa pala doon. Ay, oo. Ginatang ko dagijay, ijag trabaho akpay laeng. Dagijay ti pakalaglagi pak iti trabaho iday. Mamahalin lahat yun? Wun nangingina dagijay rilaw. Ang jak usaran ta sa anak ka na iruam nga grilaw. Ay, sayang naman kung hindi magamit. Kung gusto mo, ibenta natin. Taitago natin ang pera. Ay, kit mapalin mutlat ta, mahal. Ta pangrogyan ta iti business ti mapaglakwan ta. Oo, mahal. Tama yung naisip mo. Magtinda tayo ng merienda dito sa harap ng bahay. Uuwi muna ako sa amin, mahal. Kasi may sakit daw ang tatay ko. Kastaya, kuyugan kan mahal. Ay sus, malayo sa amin. Baka hindi mo kayanin ang biyahe. Baka mamatay ka sa pagod. Ay, nalabos ka mo't, Lerma. Kabalak. Huwag na. Ayaw kong may asikasuhin ako sa biyahe. Mahirap magbiyahe na may alaga. Sa anak mo't nagpaasikasukin ka. Sumurta ko ay. Ay, o sige. Ikaw ang bahala. Dito ka muna, ha? Kukuha muna ako ng ticket natin. Hintayin mo ako dito. Sige, mahal. Dalian mo Oo, saglit lang ako. Nay, apay abinagkat mo dagitabag mo ngay. Oo taba ka may magnakaw dito. Mahalaga ang laman ng bag ko. Diyan ka muna, ha? Ay na, makitak mo't laangan ti lugar na Lerma. Maamamok mo't laangan nagitidadakil na. Ay, nagmayat tiriknak na nakatumpungak iti kasken ni Lerma. Malaksid anapintas, nalailo pa ay. Saan ka pa? Apay ngay, maluman ng awan mo't ni Lerma. Napananan ngay, tsak mo't maawagan. Manuoras kon nga guru, uray dito terminal. Ngam awan mo tan.
ni Mina. Hello, Mina. Apay, ayan nyo tatang. Ada, dito'y balay. Ha? Anda ka dita ni Lerma? Kita man, ang mga no nagsubli, nagawi dita kat nalipatan na kituyen terminal tibas. Lerma? Awan ma. Apay nga da kayo dita terminal. Orayak nga rin ni Lerma. Kunana amapan mangala ititikait, gamday, manuurasan nga agur urayak dito'y awan mo tan. Diyak mo't maawagan. Anya, ay sus, agawid kay kit din. Amangan no agur-uray kay la iti angin dita. Saan? Urayak ni Lerma. Adala siguro na pananabi ay. Oh, kumusta tatang? Adda ni Lerma? Nauray yo? Awan mait. Intarayan nagsamot tan ti awanan bay na babae. Lakit di ah. Di yun namnamaan dayjay. Di na kaila siguro madirit sa asinaan. Iso nga indalan na itikas jay awagas. Apay nga yakas jay. Kalpasan anaala na amin na kay kayat na kanyak panawan na kaon. Apay, anyat inala na kada kayo. Lagi jay induldulin ko nga alahas ko ah. Sapay ginginaan lagi jay. Kan amin na pensyon ka o inrimit ko amin kan kuala. Kunana ngamin nga gurnong kamay. Ay, kunak tumo ngamin kada kayo. Didak tumo diningag idi. Oh, anya nga ita. Apay nga yakas jay tinaramid na. Apay nga anak ka. Nanang, kurang pa'y matibos-busak a kwarta. Kasanungatan. Ay katagdis kitar ta, anak ko. Inak pa'y la umutang kin ni Antim Amaring. Naimbag ano, adda kwarta na nanang. Adda, naglako iti baboy na idikalman. Damag ko adakkel tinaganan siya na tanatsambaan na tinangin na apresyo. Alaman nga rod nanang, da kayon timapan, tamabainak nga umasidag kin ni Antim Maring. Ala, tamapanak no madamdama. Lepasak latay ar-aramida kay kusina, anak ko. Apay nga minakundi abroad no awang magayang busbusan na kwarta. Nabitin nga rod tay kwarta naman ang Maring. Bayadan ng tumulaang no maka-abroad. Ay, awang kwartak nga ipautang ko. Gaputan na amuan nyo ang naglako akiti baboy. Umasidag kayo mat kanyakon. Awana ang kwartak, imbang kukaon. Ada pangaramata kiti dayjay. Siya na para pautang dayjay. Para iti pagbiagak dayjay kwarta. Kan di mat namin adaw na napikin ni Gracia. Apay saan na nanidigra? Ay sawan latamukaon. Jackpot siya na makabrod dayjay. Sigurado mat siguro dayjayon, manang. Nawan latamukon kunak manain. Basta awang kwarta ka may pautang ka. Iso pasensyakan garay. Sige nga rod, manang. Agyaman aklaangan. Kamaudyanan na, nagpauit matlaangan tay gayam ko iti abroad, nanang. Imotang kakankuan na. Nanang, iso ama ituloy kun nga ipagnati papeles ko para abroad. Basit la panaganosan, maka-fly takton, nanang. Ay, naimbag pa'y katay saan ta akab-kabag yan. Kasi dadaan at tumulong. Ngamjay mismo akabsat ko, naimot. Bayadan tamot. Saan tamot adawatan? Ala, baybayan yun, nanang. Tiamon siguro ni auntie, sa anak ama ka abroad. Iso ama buteng ngagpautang. Taamangan no saan tayo ama kabayad kan kuana. Huwag nga taa. Alang arod, say-saya atom ti panag-apply mo, anak ko. No kasta, agap-apply ka mat para abroad, insan donita. Jack pa'y rinugyan insan Gracia. Plan-plan wak pa'y laang. Rugyam kit din atap numalpasan. Awang mo nga rod kwarta kinsan. Awang mo pagutangan. Kababain ti umutang-utang. No talagang interesado ka, insan, madiskitaran day ta. Talaga kayat ko insan. Ta nagrigat ti biyag di ti pagilyan tayo.
Makastruck ka ngagpaiso iti trabaho ang basit mo ti sweldo. Kaya't ko kumamot tag negosyo ng mamamot kwarta pagpuunan. Iso nga rod nga agabrod ta. Tapno makaurnong ta iti pagpuunan ta iti negosyo ta. Tag negosyo ta man kit di insan. Wen ko mga rod insan. Ang mala, makitan tulat ta kasinsen. No kasta, makabrodan dyan anak. Mau ka ba guys? Wen manang maring. Flight nan inton maminsan nga aldaw. Jak sumurutan namang itulod kun kwa na. Tamaulawak iti biyahe. Nagadayo mo nga min ijay airport. Wen no kada tayo ababakutan. Di tayo makaanduran iti atid ga biyahe. Nasakit pa'y katibagbagi. Ano kas dya along trip? Wen nga rod amanang. Kaya't na nga tatagbalon iti daeng. Ha? Pabalunak man iti daeng jay kaanak hak. Naimbagla pa sa rabo na itagbalin nga amo na ijabrod. Ay, jakla mo amanang. Mala, ikaktulatan, taado jay dinaing ko abangos ije balay. Ala, nagtaktak kayo pa ang Auntie Maring. Nakamabain pa yun. Anya nagtaktak mga ibagbagam. Sigo din adinaing ko day tay di namin sa nakalman. Basta ipabalon ko kan kaday tawan. Naimbagla pa sa lubong mo iti amaw. Para manamot ay iti daeng. Naimbag ano kayat nanti? Kaya't dano maramananda. Tanaimas ti pa nagdadaing ko. Kagkasanungay, agan-anad kay ti biyahim. Grasya, kanakan. Pasensya, no day talaang ti may pabalon ko kawan. Nakaskas dao mat dadya akabagis yun nanang. Kila at saan nagbaliw ti aplaw ti angin. Apay anak ko. Win tayo din naamuan na ngag-flight akon. Kasla siming patmatan. Kitila mait-itid na pa yung ipapabalon kanya. Ay, jak man ambo iti dadya nga antim. Mudi nga min dadya nga antim. Saan amaaw-awatan ti ugali na nudaduma. Nagado di inted na adaing nanang. Adapay prutas kanat nateng. Kat, alaam amin dagi jay. Saan nanang? Tanadagsen. Ibatik dagi jay. Ngam di yulatan ibagbaga Tapno saan nga agungat. Ay kat, makamu ka nga roda anak ko. Nakaabrodan ni kasinsin mo agrasya, Donita. Wen nga rod tatang. Naimbag pa'y kat ni insan ko ta nagflightan. Kaya't ko kumamot ag-apply ng awam magkwarta. Ay kat no interesado ka, agdiskitara kiti kwarta. Umutang ta. Anda nga tamang pautang kada tayo, tatang. At dalat ta siguro mo't Ang numapilpilitan ka laang, uray saan ang nanakaw. Interesado ak mo't kit di tatang. Pampanunuto lang amin ti magastos. Sursuren ta dagiti kakabagyan ta. Ta uray sa gabasit no maurnong mayat. Alamang nga rod tatang. Tay karigatak man tagaplay. May saka mo nga guutang roday. Ha? Karitam to matagpabrawd kaawang mga rod busbusan nyo akwarta. Baring mapagasatan ni Donita manang maray. Ibagam ta saanan nga gabrawd. Gastos laeng dayta. Inton mapeke akas kan ni Gracia. Itaam, namidwan na peke ni Gracia. Nakachambalaangan iti may katlaw. Isuan na panag. Saan mat siguro, manang? Ayaw ang kwarta. Dagijay kakasinsin tayo tasit gam. Tanigusyan ti da amin. Adu mo lang amang ti kwartada ngam siyak. Tano siyak, adang amin yor urnongak. Isu apasin siya kan, ruday. Nagpawit di kasinsin mo. Kat nakuna na pabuludan ka kano iti busbusam nga agabro, Donita. Ha? Ay na, agyaman ako na auntie. Ay na, may tuloy ko malangan ti mangilakad iti papeles ko. Ala, say-saya atom nga rod balasan ko.
Tapno maka-abroad kamutten kaanakan. Kamaudyanan na, umadanin ti flight mo anak kaw. Saan ang napupuutan? Nairemedyo mo't laang ti kwarta. Wen nga rod tatang, adun ti utang tayo. Di mo pala panunutan rayta, tapno saan ka amay stress. Basta no maka-abroad ak kat agsweldo ak, bayadan tayo to adagos dagiti utang tayo, tatang. Uwan anak kaw. Nay, kunak no asino dagiti pasaheros nga agur-uray diti waiting shed. Da kayo magayam, ruday. Dunita. Angam, apa nakasukat kayo nga agama, papananyaw. Kinadamo dak kalabagahiyaw. Agabrudan to'y kaanakam manang. Itulod kon iji airport. Orayan mi tay inarkilami alugan ta iso ti mangitulod ka na kamay. Ha? Ay, nukasta! Ag-flight kan, kaanakan! Wanante, apay ngaya di yung bagbaga ta nagdaing ako maiti balunam. Ha? Ay, uri saan ang tadaing ante? Ako na yung baglabalo na medyo abroad. Kaanakan. Pasalubong mo itagbalin nga amam. Ang manutswildom ijay ngay. Ay, jak pa'y amuanti. Oh, imposible mat adida imbaga ti sweldo yo ijay. May mayat matla ang nakatrabaho akon sa akong tusong batan day tante. Tapno eksakto ti may bagak. Ay, sa bagay mo kit de. Akit, agan-anad ka nga rod ijay kaanakan. Ay na, kailiw da kan tulaki de. Na, narakupang ka man dunita. Ha? Ala, auntie. Ay na, di ka mangliplipat wine. Di ka granag, tailaklak am kay ti kararag ko. Ay, agyaman ak nga rod auntie. Nala, urayan dakpit inak mangala iti balunam am merinda am ijidalan. Nagluto ak iti suman iti rabi tarayak baitan niya, urayan dak. Ni, nagdardarasan na pimanaw tatang. Ngarod sapay agtaray. May dugmam to lang asa. Bigla mo ta siming po ni ante. Nakasupsuplada iti umut-utang tayo kan kuana. Wan ngarod ala, bay amlatan niya ti makitam kan kuana anak kaw. Kahit kasanungay, kabagays. Agpaw-paw mo lang dyan anak mo iti kwarta. Ay iwan amanang, binulan na pauitan na. Kay tagilibre ka nga roden ore pang lunch lang iti sentro. Ha? Ay katun amanang, day talagayam, mapantanubigat. Itan kaanon to pa'y tabigat. Mapantaitan, tanay mabisinak. Ramanan tamamuti katas ng dolyar. Ha? Mala mabiit laeng aron manang, tagdegos Ay saanan? Agdegos-degos ka pa'y laang. Agsukat kalatan, sa kagbangbang lumayatan. Ay nasa anak akomportable manang. Kabagis Ruday, mano ka di abulan nun ni Donita ije abroad? 5 bulan nan amanang. Ay kat, nawadwad mo nga rod ti urnong nan kan urnong mo. Ay, imbay bayad ko iti utang na itimpaw-paw it na kwarta. Apay, di kay pa'y nakabayad aya? Anda pa'y basit manang. Ininot ngamin ti pampamayan ming agbayad. Tapno adamot agbati kada kami Nan, mangilibre ka mga rod matiti masida tanay awan pangrabyan ading ko. Ha? Kalo kayat mo ti umay kambangan iti balay. Ta agluto ak iti pangrabyan ta manang. Ay, restaurant ti kayat ko asawan. Kayat ti lutong bahay. Mangilibre ka, kastapay. Ijay mo restauranten Alan mapantay dya sintro, tayo dya tangag dinner, kabagays. Agarly dinner tanya. Ilibre mo to'y manang mo, Kakaiso na nga dan di abroad nga anak mo.
Share your blessings ko na nga raw. Ay ka, mapantangarod manang. Awan problema iti dayta. Nabsog kamutlaang, manang. Ay, wala Ruday. Ay na, iso na lang ta. Problema nun nyaman ti masida ito nagsapan. Dumagas naman ni palengkay Ruday, tayong tagpalengkay. Nakalukat pa'y mo ti palengkay ti kastoy nga oras. Kuyog naman ta gumata nga kiti dadakkel nga ikan kan karne mo na. Kan nata nga sagpaw na. Ay, katuan sige, kuyugan ka, manang. No kasta, inlibre mo ni Manang, Wan, garet. Narigat mo't no jak pagustuhan. Anun to man na may bagbagaanan no kwa. Pasaray ag text nga rod kanyak, sang kadamag na no anya ti masida. No naimas ka no ti masida o may makipangan. Ngam no ibagak aprito a fish kan dinengdeng ti sidak. Kasla makaungat pay. An-anwag ka no ti ado a kwarta. No jak gumatang iti naimas a masida. At nangarod sa balay nga ugali di kamsat tagaret. Nagpakuyog pa'y kit di nagpalingki Kunak nagpakuyog laang. Ngamsak mo ti pinagbayad na kanagin ginatgatang na. Anyan. Binaybay aklatan Uray ta kamsat tamay. Ay, numaminsan. Uray kabsat ta. Saan amaliklikan ti manglagip iti napalabas. Di pa'y pulos agpautang idi agap-aplay dagiti anak ta. Ngamit at nakabrodan, kaslamat asinon nga agpalpalibre. Ako namit landakil tinaitulong na iti panagabrod dagiti anak ta. Yala, awatin talatan day kabsat ta ading kau. Saan ta kumaagurguraan? Saan matkit day, maibagak laeng manong. Hello, Nanang. Adda ipawit ko a package dita Pilipinas. Kasta ay anak ko. Katuon uraya kanak ko. Ninagana kon ti karga di package, Nanang. Itad yun to kadagiti kakasinsin kan kakaanak ka. Ni antim ngay amareng, sigurado nga umapal day jay. At damot para kan kwa na, Nanang. Kan uray ni Uncle Rudy. Adda itad ko kan kwa na. Ngam, siyempre, at adulat ti para kada kayo. Agyaman ak nga rod, anak ko. Sige nga rod, Nanang. Tadapi aramida, kwan. Agan anad kayo akanayon dita. Bye! Nay, si kamo gayam manang mareng, nagsapa kan ngay malatew. When man ta umayak makikape. Kan di mo't itajay kunam nga isasangpo di package nga ipawit ni Gracia. Ha? Uwod manang, malasumrag kayo nga raw. Agyaman nak. Anyat maikape dito'y balay yung ay. Adda kamote kan mais di talamisaan manang. Anya mo dagita nga ikapkapin. Burger wano pizza kas kada french fries ti ikapim. Anyat serbiti ka dat anak mo jabrod nga no di mo enjoyan. Awan usum ko kadagita amak-makan manang. Ay why na anya nga oras sa sumangpo di package ngay. Masapa ko mata na dapay papanak. Jak matam mo manang, basta itakano nga aldaw. Ang mapan kalat ta iti papanam taylasin kunto tay paraken ka. Ay isan, urayak langan tanay, naregat ti maunaan. Ang mga noalaan na di para kumakanyak. Kano andan di package, lukatan tayo adagusan, garay, tanay, dardara sa akwan. Ay, daytoy, kukwak dagitoy adilata. Dagitoy katenangina di department store. Naimas dagitoy, ay adapin na pintas sa radyo. Ay, alaag na ito yan. Ay, manang, nanaganan sa dagitay para ka na tayaw. Di mo alaan dagita ta, para ka ni garit dagita. Kana kanta mo di nagpawit, awan sabsabalay. Agpidot ka kay dimot na iti kaya mo dita. Saan na ta naala kong tay kukwak. Tay kumalaang na inagan ken ka ti alaem. Ta urayam ani garit ti mangted ka dagita, no ikan na ka. Apay aya, pakibibyangan nak si Karuday.
Agpidot ka lang ka diti kayat mong alaan dita. Mabalintag damag na. Anya day jay barok? Sa dino ka diti balay da Sir Rudy di reading dito, eh. Ha? Apay jay kapsat kaw, anyat masapulyo kang kuana. Itulod mi ko matoy package na. Ha? Package? Ay kwa! Ay dito yan. Ibati yo dito yan ta. Sana makadanon tilugan iti balay da. Dito'y lang amin ti pangibat-bat da iti paw ita para kan kuana no daduma. Kan may sa imbilin na kanyak. Dito ti pangibat nyo iti package na. Kapsat yo ka din ni Sir Rudy, nana? Wan, siyak ti inao na kabsa na. Sige nga na. Tanay, adda pa'y itulod may. Agdardaras kami ngamin. Mabit lang nga rod, tada ipapirma ka na kayo, nana. Ada kayo, tinang receive iti package. Apay ngay, analukatan ti package. Kasta ka di dahi ta simang part, manang. Wumait, nalukatan matasigod. Mas daawak nga raw. Tapi akas na titsura na simang pa. Damagag kumay dyan nang itulaw, ngam naladaw mo nakitak. Nakapanaw dan, idinadlaw kaw. Anya, Nalayawin mo ta package mo kabagay, stanay. Makatudtudo manan. Uray kompormento la maitad mo kanya kaw. No ikanak, thank you. Ngam no saan, ayos lata kabagay. hello anak ko. Naawat ko tay package. Ang yaman nak Nasayat nga rod tatang. Aywan, pakidulin yung tuman gayam jay impawit ko arilo, sing-sing kan kwintas. Regalo nga mintibus ko dagi jay. Awan mo't nakitak akas ta iti package anak ko. Ha? Ala, adda tatang. Kitaan nyo na yung bag. Sapay nangina ti balor dagi jay. Ninginain amin dagi jay. Imbalkot ko itinalabas itapan nyo. Naikarga iti box day jay tatang. Awan na talaga tinakitak a box. Kung nabalkot itinalabas itapan niyo. Ala, apay ngay. Saan nga minasyak ti imun anang lukat iti package? Ta nalukatanan ni dinapan ko inala iti balay da antim amareng. Anya? Nalukatan mo't nga minay, hindi napan ko inala iti balay da antim anak ko. Di mat imbagakan ka, asigo dan analukatan na simang pati package mo, Rode. Apaya siyak ti pagdamagam ngay. Diyan ang itulod ati pagdamagam. Ang mga nulinukatan day dalan. Manang, Apay atapam, asyak ti nang lukat iti day jay. Pagatapan nakakabsa mo, pabasulan na. mala, di ka nga rudan agungat manang. Nagdamagaklaang, saan ka pagpabasulan? Nala, baybayan nyo na tatang. Saan kumaday tatipam ko tantisan nyo pag kinaawatan ngagkabsat. Kasta oray ti pungtot na kanyak. Nagdamagaklaang matanak ko. Nala, baybayan yun. No pa'y nagsayang, tadakkel ti balor day jay no may lako. Kan pakalaglagi pak itinasingpot nga amok. Awan maramidan tayon napukaw mo't dun. Pasensya ka anak ko. Awanak mo't nga may ninisimang pat niya package. Nala, saanan aday tati pakariribukan nyo, tatang? Day, imadumot ti taraken mo aburias, manang. Pinadakkel mo pa'y gaya mo to'y kulungan da. Wan kat sigod mo't ngagtartaraken nakitibabaw. Iso adikan mas daaw. Mas daawak at nagtriple mo ti kinaadunan. Limlimala ang idititarakan mo. Ngam imadumutan. Agkat talaga kasta Kayat ko tagpabaknang. Iso gimatangak iti ado at araknag. Ay nawanan. Apa na pasabag kinastoy. Apa yan manang marain? Anyat sang sangitam di kulungan ti baboy mau. Awanan. Nairaman mo na nagsakit dagiti tarakan ko. Iti agraraira sakit ti babaw. Allah, naudatal damot amin an. Apa yan? Ay,
Nagsakida nga road, kane di na nalasatan. Sapay nagaduda. Kasanon nga tipunak. Awanan nalugi aklauna yan. Ay sus, sayang amanang. Sapay nagado ti ginatang mo atarak na. Ay, awanan di nagpunak. Nagsayang launay. Umayak man, ading Rudy. Ay sumrak ka amanang. Oh, ading ko. Apa nga imarakop ka? Di nakngarod paturogan ti konsensyak. Mabutbuto nga kajak maawatan ti riknak. Isu nga imayak, tao mayak agpuno. Bareng maalay-ayan ti riknak. Agpudnaw. Anyot ipudnaw. Jay mapukpukaw arilaw. Sing-sing kan kwentas ni Doneta. Siyak tinangala. Ay, napagawanan na ko ba? Inlakok day jay kat isuting gatang ko itinagado aborias. Anya? Ang mawamo lang tinagmamaayan jay tinakaw ko. Napistima dagi jay tarakang kon. Ay awagan man ni Doneta ta kayat ko tagpakawang kang kuana kabagais. Sapay kumata mapakawanak. Runay, kasaritak man tiyan ako. Awagan man, ta kasaritak barok. Anya manan ayat ibagayo kinina. Ay kwa, kaya't ko lang mga iliwan mo't barok. Agdawat kayo git di ti paggatang ti arak isut ammo. Ay, saan mait, Runay? Alan barok. Kaya't ko lang kumustahin ti anak ko. Awagan man. Mabil man lang nga rod. Awaga kon. Hello, Mina anak ko. Kumusta ka dito abroadan? Hello tatang, nasaya at latamot Da kayo nga kumusta kayon? Ay na. Kimaro ti sakit itang anak. Nagkapgis ti sakit itang ko anak ko. Napgas man ang jak makapangan. Limtag ti sakak anak ko. Ang mga pinalalwan nyo man ng tiarak. Ay samay na lang. Nabayag tupay na jak naging inuman. Dual dawa na jak imin ilumitarak anak ko. Ikat pa check up Huwag nga ron ko ma. Ay may na. Awan magkwarta ka na ko. Sige, tagi pa itak iti kwarta pagpa-check up yun. La. Ang yaman na ka na ko. Ayaw po. Nagsayat ka nga anak na. Diyak agbabawi ang iputot kin ka na ko. Siyak siguro hindi ka nagsagan nga ama dito rabaw tinaga. I love you anak ko. Basta iwanan nyo ti salon natyo, Idiyan nyo nga minang tibawal kada kayo. Huwag promise anak ko. Kaano ka ngagpawit nga anak ko? Inton bigat tatang. O sige to, Rayak. Ang yaman akmanan, Wayne. Ay na, patpatganggaw na yung anak ko. Chup-chup, mama! Ay, nukasta. Adama din kwartam. Ritaw. Wayne, Rita. Adama na yung pagsata. Best friend. Uwan best friend. Talaga nga best friend ta no may papanditi arakan niya. Ewan na yan, Rita. Ka-ultimo dagitinagan takit dandan ni agpada. Rito. Ken Rita. Agbagbagay da. Iway nga paisaw. Rita, Rito. Angam na di mo ikaniti sa bali. Kaipapanan di kanayo na panagkuyog tawan. Kan no adarik nam kanya. Na. Punasi mo. Tapno sana madadaal ti panagbarkada ta. Arak laeng ti makagapaw. No apay nga agbisprinta. Rito. Ewan ay na.
Dalag mo na. Di ka kasi madanagan. Taawanan ti plano ka mga asawa. Ang happy-happy lahangan ti kaya ko ita. Bilang mga asawa ka manan. Abay, bakit nasawaag? Tay ubing mo sila. Tapno makaanak pa'y man. Tsaka ba? Ha? Ay, alaki din. Ito nag-eskwela, eskwelaan ta rito. Alang araw, ay mabiglang. Tayo nakmangala iti balon ko a pantalon ko. Ha? Apay ti pantalon. Basta, pag sukatak to si kabay. Ha? Ay, ay, amukaon rito. Tatunggal mabartek ka, kay mabasa. Sikamat, iwat mo ah. Ay, sikamat Rita. Balik sampay lang mo. Agtal na kakadilat. Ay, nabartek kan rito. Sigan sabat nabartek Rita. Limpyo ako ba mo? Tiko na kayo. Ay, dandanin tupay di ka makamulagatan. Nan, dumandang ka man kidi. Agidrak Rita. Agpunganak dita tumang mo. Abay, aya. Hindi ka payagawid, aya. Indon bigatan. Maturog taki din dito istor nga ayuyang tarita. Ay, kat. Ay, agida mo nga ron at maturog akmitan. Abay, sigalat maturog kaya. Tagunam nga agpungan ka. Di tumangkaw. Agpuang ka ba dito tumang ko ano kaya mo? Agpinungan ta, Rita. Hello, Lakay. Kumusta ni Tatang? Nagpa-check upan? Ay na, patpatsym tuman ni Natang. Kaano pa nagsakit na dyan ya? Ha? Pinauita man namin ni ti kwarta. Iso asaan man ang nagawid. Napan naman yung bartegan ating pauit mo a kwarta. Anya? Ay, unay mata ni Tatang. Kunak man no nasakit ti saka kanchan na. Napatpatsym tuman ngamin amin nga ibaga na ken ka. Namin anon alinastugan na ka. Ngam di ka mat matitigra. Pauitam laktamat iti kwarta. Arak, di ba papanan di itad mo a kwarta ken kwa na. Ay, Di pa'y makagatang iti bato na. Ultimo brief na. Pasig arot-rutan. Ngam di pa'y makagatang. Tanapat patay diaragan kwa na. Among matigas na nga istalda, ma'am. Ngam inispoiled mumut ngamin. ala. Jack nga rod pauitan na ni ti kwarta. Sana balay takadwam mo't di tabalay. Wen, saan ngagbisin na dyan? Tadaman dito yung balay. Imbis nga itad mo ti kwarta ken kwa na. Siyaklaang yung tipang tita. Tapaggatang ko iti kawas na ken kanan na. Sige. Sika nga rod din ti makamukin ni Tatang Jack pauitan na ni ti kwarta. Ronay, awagan ba ni Mina ta adda ibagak? Anyaman ti bagayon, Tatang. Kumusta lang mo na? Ta kailiw kun di anak ko. Awan lod ko. Kahit inkaaglod abarak. Naibusan ti lod iti store. Isa pasensya kayong Tatang, wen. Hey, Miss Pray, sika mo gayam. Apay, nagpauit man anjay anak mo iti kwarta. Ket umainak man awisan, amapan agsyap. Saan? Best friend? Ya. Umaya lang makiawag. Taawagak ko maji anak ko di abraw. Ay, kuwan Sige, agam, sigurado maibus tilod ko ano abroad ti awagam. Di ka madalaga, best friend. Tabayadak to. No, makapauit ni Mina. Ay, huwinan niya. Ay, sige nga raw. Mabitlaag na laag tay cellphone ka, best friend. Hello, Tatang. Pasensya kayon. Ngam saan kayo napauitan ni ti kwarta? Nagsakit ang ko.
Napagas man na nakakuha na. Saan da ko na martistahan, tatang? Sa anak man nga gan artista anak ko. Ay na, namin anon nga inulbudan dak. Pinagbigyan kayo itinaunday a panawan. Dati mo, kagbalbaliw kayo. Ngam saan matgayam? Iso ala dingitek. Ngam saan kayo napawitan iti kwartayo? Naadda ka sa pulan nyo, ibagayo langan ka ni Ronnie, ta iso timang iti kwartayo. Anya, uray ka mo anak. Di ka lumasan kanyak may nga, ma'am. Amo may ngawan trabaho. Amo may ngawan pinsong ka. Awan pangalaga ni kwarta ka, anak. Ay, dumawat kayo kanila kay ko, no, da ka sa pulan nyo. O sige, tagtrabaho akmanan. Baliwan tayo tumanan tagsarita, tatang. Bye! Ronnie Barok, nakuna ni Mina, ano adda ka no ka sa pulak? Agdawat ak iti kwarta king ka. Mangteg ka man iti kwarta, Barok. Uray 1,000 laeng. Pangusaran niyo iti kwarta, tatang? Kwa, pagkata ko man iti agas ka, Barok. Nasakit nga min ti ulo. Tiyan, kin sikit ko. Ala, nagrobot kayo. Nakakuyugin kaya mapa nagpa-check up. Siya kong Barok. Mataktak ka lang. Saklatan. Uyugin kayo. Ala, mapandayon. Ano tayo resita ti doktor nga agas? Saktumot nilang di manggatang. Abay, talaga nga awan palagtalag yung kanyak. Di na kaya't apaigaman iti kwarta. Anyat amok ngay tatang. Amang ano igatang iwanin iti arak. Hindi ka magtagtan lang. Grabe kayo matatataw. Imot kayo. Ay, di kan madanagan, best friend. Siyak mo't ti sagot ita. Hey, ilibre ka mo't Anda ko atam. Nangalaap. Ay, naglakwak iti bunga jay natiltil ama iskaw. Ha? Nagbunga din na tiltil ang mais mo, Rita. Kuwan! Iso na lang at pasig at tupol ni bunga na. Ang ginatang dalatamay, tanalaka, ti panangilako. Hey, iso pa mo, si kamoy. Ada pang dua abuti ta, best friend. Hey, Wow, maya nga raw. Sige, best friend. Intan. Sali. Nagrigat aglangan ng diskulaan tas ka. kuwan! Alalala, umaikan, best friend. Ne, rabiin. Ngamawampay mo ilagi manugang ko. Napanan na nga ta. Ay, siya pa'y makatuturo ka ang. Bitin mo nga minji ininumay kinirita itay. Ay, awampay ganas mo bitin. Nay, nasaya atadakan ron eh. Ay, itay pa nga urahin ka. Apay narabyang ka. Tatang, rumarak mo lang ha. Ato na patay papanak. Ha? Papalambalay? Rabiin? Basta da papanak. Ato iti kwartayo. 5 gasot. Basta di ibagbakin ni Mina arumwarak ita rabi ha. Thank you. Dito yung kwartak paraw. Uwan. Tsak ibagbaga. Apay ko mga ibagangay. Kaya awa mo isilpong kaw. Sa kami mo ila makapagsarita kin ni Mina numawag kin ka. Basta di ka gipulpulong lakas siya marabyanak tatang ha. Ito. Nayunak pa iti 200 pesos tinted ko kwartayo. Ay na. Ay. Thank you, bro. Uy. Jak ipulpulong kin ni Mina, bro. Sige lang. Hindi na lang. Ay. Ay, mabisina mo dyan, Rito. Sa nga ron, Rita. Nabisin na amat na nagsiyak. Hey, hinta pa'y maganda. Ilibre na, way. Awanin na.
Imbartik na nga ron. Amin hindi intid ti manugang ko ka na 700. Anya? Sapay makapabisin ti lumabas di na restaurant. Ay, dumagas naman kini. Mga no, ada amuta di ta. Di agpalibritan. Anya? Wala na. Ito na ron ay. Rita. Rode, si kapag ta barog. Oh? Langa, sino ta kadwa mabalasang Rone? Kwa, kasinsin ko. Ni Emma. Ho! Hey! Kasinsin nga. Ay! Nakapulipot mutking ka. Takasinsin mo. Ketyo timakan, nanarita. Tatang. Ay, uwan barok. Mabisin kami ka ni best friend ko. Wawan man, mabising kami ka ni best friend ko. Alam mo nga, bro. O sige, mabitlaang tayo, back to waiter ha. Yurdiran kayo di ka ninyo, tatang. Nanarita. Apay ngay agas tatar aramidam, Rone. Lukluk kumatan dyan ako. Kasinsin ko lang dahil siya tatang. Apay, nung nagkuyog ti babae kang lalaki, at dan nagkinawatan da. Apay, da kayo kininanarita, tatang. Kanahin kayo mat nagkuyog. Apay, at da relasyon nyo ay Wala, naglailo magkang ka na dyan, babae. Pasay, punasan na pa'y tibibig mo. Idi nagsasango tayo anangan. Pudna na ka inuma kinay. Ngam, malagip ko. Tinaimata nga. Ay na, kasinsin ko nga rudlang dahil siya tatang. Anya kay laki din ay ni Mina tumawag. Kasaritak tuman mo ni Mina. Itid mo to ti cellphone kanyak nung madamdama. Ayun, tatang. At iti isang ribo. Alawan siya, tatang. Ay, thank you, bro. Ay, sige. Maminsan ton, akasaritak ni Mina. Tarumwarak pa man, bro. Ay, sos pare. Babae na dayjay. Saan na kasinsin? Ay, jak kaya na pakibiyangan day ta. Kasinsin na kanumay. Ay, sos, bantayam ti manugang mo, best friend. Ha? Kasi jay anak mo amang manggay, di jay balasiw taaw. No! Luklukon na lagayam. Ay, saan ko nga nga ugalit ay makibibiyang rita. Ha? Wala ka din. Agrubat kat. Tayo tayo di istaw. Tayo ni kanak manin ni Rooney ta kwarta. Ay, isuay ah. Bayam. Talo maibos ti kwarta. Kasaritak to ana imbag ni Rooney. May papan idinayjay a babae. Hello, Mina. Kumusta kan ba kayo? Kastoy kalkalpas ti trabaho. Ay, nagsakit ti bagbagik. Ay, aginanaka nga ruden Kumusta kayo matan ka ni tatang ay? Nasayat kami, bakit? Agin inumpay ni tatang? Saan? Nagbalbaliwan. Inapod no na. At da dito'y amay ko ni tatang. Ay, kaya't ko ang makasalita ni tatang. Itod mo man kang kuha na ti cellphone. Uwan bakit? Tatang, kahit na kayo kano ang makasarita ti anak yo. Oh, ato iti cellphone tatang. Kahit adda na kasigpi di tatang. Ayaw, sangaribo mo datang. Ibulsayo lang ang tatang. Ala, kasarita yun ni Mina. Ala, sumrek kan Joy. Nakaturog siguro ni tatang. Tarabiyo na yun. Ay, narabyan tamot ngamin una yan, my love. Wan nga ron. Saan na bale? Saan ka ron rumari ti silid ko? Tapno saan nakamakita ti katugangak?
One love. Makaisbuman na taon. Sino ka doon masimang pagkaroon eh? Ah, ako ni Joy, tatang. Kasinsin ko. Kung may makiturog dito yung balay, tatang. Nya? Tatang, ang 2,200 pesos, tatang. Pag-shopping yun itong bigat. Ay, thank you malang bro. Thank you. Mo, ababae ni Rooney Dayjay Rita. Gayam. Mapay nga itultulok mo. Pampanoy-noyam tikas jay nga aramidin na. Ay, apo ka, anak mo pa'y mga raw ni Mina. Kanayon nakmangarong nga ikan iti kwarta ni Rooney. Na, No ipulong ko. Di na ko ikan iti kwarta ka. Awang pagsitan mo kasta. kahit, isukat mo, jay anak mo, iti arak. Kasta, ha? Ay, no siya. Saan akabaan at konsinsya dayta? Isu nga oray jagan makikuyog keng ka rito. Ha? Kaya't nga tao iti kalukwan ti pagkatagta iti arak. Oray jakagin inom no kastamo lang. Rita. Ay, awan na. Agruam jay manugang mau no panuy-nuyam. Purge! Ipulong mo jay adak mau. Takasi mo ini Mina nga trabaho jay abroad. Bas ka kumamot jay anak mau. Wala na. Magita. Uy, ada pun tom iti day tanga imbagam. Best friend. Ayan ni Ronnie, tatang. Ha? Mina? Adakan? Kilati sa sangpit mo, anak ko. Talaga ajak yung pakpakam mo ti panagawid ko. Tapno adamat tiliwak dito'y balay. Kwa, ay, Ayan ni Ronnie, kunak. kwa anak. Aday, ti silid yun ako. Iso na lang kwa, edi, Tada kadwa na babae, kasta ka di? ha? Apay nga, ma'am. Grabe kayo! Abe, nagilimad kayo kanyak, tatang. Nabayag kaya manaluklukon nak tasawak. Nga mapaya di yung bagbaga kanyak. Sa bali pa'y latao, tinakamwak itinayta. Kwa anak ko, di kwa nga min anak, di... Kun sinsyan nyo teraramidan tasawak. Pakawanin ako, anak ko. Sorry. Agri-gri ka takijabron, tatang. Kasto'y lagayam ti subad tasawak kanyak. Ay, anak ko, asim, agparbang ka kuma. Tama nga no, makalawan ka. Di ka kumagiskandalo, anak. Di kay madanagan, tadya kagiskandalo. Kaya't kula papanawan na kitiawanan bain di balay. Pagkawanan na kumabakit. Timanawan na dyan, babae. Sikati pilyag, sikati ay-ayatek. Pumanaw ka na, Ronnie. Maminsan kumalaang tisao. Mina, pangasim ka diya. Ikanak pa iti may sagundaway. Pumanaw kan kunak! Tadikan paganano! Pimanawin ni Rooney, anak ko. Kas jay tirumbang kan kwa na, tatang. Di mapapanaw. Talaga ka di mon mapakawan, anak ko. Isanan. No na minsan, wano namin duwala kumaliniputan nak. Mabalin siguro ang mapakawan ko. Ngam namin ano aliniputan nak, tatang. Anak ko, pagkawanan na kuma, nujak impulong ni Runay.
mapitpitan nakmat ngamin iti kwarta. Nukas jay agan datik sa gipulong king kanak ko. Isure.